Uy, ngano daw ang Bisaya atong gamiton sa atong pagbuhat og content? Nganong dili man daw magtinagalog? Kay kung magbisaya daw, dili tanan tao makasabot. Unsay mga rason nganong magbisaya ta? Kana ang sulod sa atong video karong adlaw. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya. Mga ka-unisyon, ang pag-istorya usa sa mga pinakamaayo na buhaton sa pagpadayag sa gibati sa usa ka tawo. Ug kana siya kinahanglan og kanang gitawag nga lengguwahe. Sa atong pagbuhat og mga content diri sa social media, diri sa TikTok, sa Facebook ug sa YouTube, atong ginagamit nga lengguwahe or inistoryahan is Bisaya. Ngano tuod Bisaya atong ginagamit sa pagbuhat og content? Kini ang mga rason. Una, para sa kuha ang Bisaya usa sa mga pinakamaayo. Ikaduha, pinakamasabtan. Ikatulo, pinakalami. Ikaupat, pinakanindot. ug ikalima, ang pinaka the best na inistoryahan sa tibuok kalibutan. Bisag asa kamo adto, nindot jud istorya kanang gitawag nga Bisaya. Para sa kuha ang binisaya na inistoryahan, ang pinakahaom nga inistoryahan na akong gamiton sa pagpadayag sa akong mga content, sa pag-edukar sa mga manan-away sa atong mga video nga ginabuhat. Ug kana siya usa lang ka opinion para sa kuha ug nganong Bisaya atong gamiton sa pag-istorya sa atong pagpadayag diri sa atong channel ang Uy Bisaya Channel. Sige, kana lang tong video karong adlaw ug daghan kay salamat sa pagtanaw ug hantod na pud sa sunod. Bye. Follow for more. Uy, Bisaya Channel! Ang channel para sa mga Bisaya.